Welcome back to my vlog. So ang ato ang video na sad karon, gimingaw na kog pangita og kanang mga insekto diri sa bukid guys. So ubanig pa ninyo mangita tag mga insekto sa bukid. Bisag unsa nga mga mananap. So tana guys. Wow, kanindot sa butterfly, dako ayo. Insekto nga butterfly. Tunggangis. Kalain yag naong. Guys, mani sa insekto nga ibos. Ibos nga hantik. Hantik oh, grabe ni siya mamaak. Tanawan yung baba oh. Sus, pretty na siyang mamaak. Niya mudupad ra ba na siya? Oo. Sugod dagan. Ang dadanaw. Ang kayang color. Dako ra ba siya guys? Anad kaayo. Marag may pagkayalo. No? Naana sa tayo nakitang insekto guys. Handadanaw gihapon. Peng ka insekto. Handadanaw anad gihapon. Pagka-peng jud niya. Kanindot. Insekto nga butterfly. Kadako. Ano siya eh? Buntis. Grasshopper. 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 Tanawa. Oh? Wow, kanindot sa grasshopper. Oh. Tara oh. Tara. Wow. Kanindot sa grasshopper nga insekto. Insekto nga grasshopper. Takuan niya oy. Kanindot kay siya naong.